In aning klase nga mga babae nga mga naong og kwarta. Bahalag daog-daogon sila basta naay kwartang laki. Bahala pa og tordyakon ni sila nga maskin luod kaayo ay importante nga naay kwarta. Mao na din ha. Nga makaingon kog luod kay dito man ni siya nag-comment sa ako ang video nga naingon ko nga maapektuhan na gyud ang upa-upa kung dako nagtiya ng imuhang bana. Di pa gyud mo kon ay nga ako experience kay na ako na karon na ako ani nga sitwasyon karon. Okay ra niya. No? Okay ra niya gahigulo yang bana. Importante gyud nga naay kwarta. Di gyud ay kakabalo mangitag kwarta. Wala kay freedom of choice. Ang akong bana sa tinuod lang iya ra nang kaugalingon ng iyang gibuhi. Mo na tinuod. Kaya about sa pagkaon 50-50 mi. Ako maning kamot jud ko, kay importante biya po ko kay ngano namo ko'y anak. Aning pamuyo namo karon ako mo inay anak. Kay gani akong anak. Bagahe man ni nako, usa mi nagminyo sa kumban na. Among balay katunga pud akong gibayranan ni 50-50 gyapon mi. Sa kurente ako mo ay nabayad 100% na siya. Imong mo to diri sa Norway mga kananay ug unsay imong gibayran mga kananay na kay kanang murag sa gobyerno ba nga unsay imong gibayran monthly expenses nimo na ay record na tanan diri mga kananay. So manang dili jud nako na siya kay ulaw nga istorya kay tinuod na siya. Maskin pagpakit-on ta mo sa akong monthly nga resibo. Nang wa ko nagsalig sa kwartas kong bana kay ako mismo kabalo ko mangitag kwarta. Mutuo mo sa dili mga kananay. Mas dako pa kog expenses taga bulan kaysa akong bana. Kay naa pa ko'y pamilya sa Pilipinas nga gisuportahan. Nanghatag pa gani ko kwarta sa social media. Kana dili na kwartas kong bana. Kwarta nga akong gisuporta sa kong pamilya, way kwarta kong banana. Wa ko nang hilabot ang iyang kwarta mga kananay. Mao na nga anytime nga muhawa ko sa mong relasyon, pwede kayo. Ako lang gilantaw ang ihapong sitwasyon. Magunsa siya. Wala na yang ginikanan. Murag mag-inusara siya. Murag luoy biyapod. So karon mga kananay naglibog ko kung gugma pa ba niya akong gibati o kaluoy na lang. Muna tinuod. Muna, kamo mga lalaki, ayaw mo paginahi og ulo sa inyong asawa. Kay ang gugma mawala gid na siya kung kamo abusador na. Nagtuo mo nga magsalig mo nga okay ra na kay nahigugma nga akong asawa nako. Mapuno inyong asawa. Mawala na ilang gugma mo, matingala na lang ka nga mobiya na sila. Once gani mobiya ra ba ang babae no? Dili tanan pero kasagara gyud. Once ang babae mo dili na nulisod na jud kaayo. Kay ako pag mobiya ko di na jud kong balik. Di na gid ka balikan. Mo na nga siya mo toy una ni ingon sa kuha nga makibulag siya. Never jud ko mo istorya nga bulag na ta. Kay once gani mo istorya na kuha na mo diretso na jud ko lakaw. Di na ko daghag istorya. Mao na tinuod.